Na imong papa, pag maging kita na, dili na siya ka-react. Please, sugta lang ko. Kung sugton lang ko nimo, di siya magmahay. Kanang dagat nga nagkalayo, ako na siyang tabukon para lang sa imo ha. Kung mga kamituunan akong kaputol, ihatag na ko sa imo ha. Sugta lang ko, sugta lang ko. Dili sa ko. Uyab-uyab sa. Nga naman! Kaya sa ko. Ikaw tawa na. Uy, alam-alamin sa sige part kay ngayon atar man siya. Uy, paminawa ko ba? Ang love ko din mo makapaabot ka. Ikaw mo ito kapaabot. Ibong amigo si Papa. Paabot na sa ko. Kasi paabot na sa ko. Nga amigo ha si Papa. Umigawa si Papa. Isog man kayong papagod. Basta hindi, mabot ang panahon. Dawato na kaniya. Mga ito kapaabot, kaya mahadlo ko mailog ka sa uban. Dili lagi na, salig lang. Kata. Karon. Pahon naton tika para magkaalaman na. Tungtong ko nimo dili. Tungtong ko nimo dili. Atras daw. Labang ka ko nimo, ha? Atras Unsa man gyud ka? Abi lang ko lang. Why pulos ning pagka-effort nako? Sige, get. Karon. Pahunotan ti ka. Unsa man sugton ko nimo dili. Kami na mula. Way klaro ning Kat. Maaf ang pa na katong maabot unta ko ba? Ya, absan ka dali. Diba? Ibildo. Okay. Sige, get. Ibhard! Balik sa diri! Ay kong biyahe! Ibhard! Ganyan tak kanang video cake. Mana naman? Kilala kami ni. Tuh. Tuh. Okay. Ayo ha siya, tay. Lingkod diri para magistorya tag taro. Ali. Akong tarugar eh. Okay, get set, okay. Ano ingkod sa diri? Istorya tagtaron. Sabta sa koron ha. Sila pa mangod ko. Ay na si gilak nila. Okay. Video sa weekend. Ay, nang video man ko. Si Ari pa video na. Ayan. Ali ka na barot na. Ambak ko dyan. Ito na dagat. Gini mo. Ay diha ka kay. Dito ka kay nga sa likod nila. Lukas likod nila. Ay bantay lang dadang agad. Dili oh. Gini tama lah. Kira dong kami. Three. Saan ang gusto na dali? Ay, ako wala ron dre. Saan ang dali dali? Ano ba? Iya. Ay, ikat pa ni mo na ron. Ali. Asa. Kana makita ko na ba? Oh. Bila ko rin. Go. Kaya mo? Sabta sa koron ha? Eh, nag-eskwela pa man ko niya.
Papa, masuko po pa. What's up? Di ba? Di ukoy kita ni mo. Kat, Oh, ka. Ya, balik dito. dito dagan. Dire ikon dire king. Dire rin makita. Di ba? Di ukoy kita ni mo akong anak. Dagan din mo, dagan man buko. Di ba? Dagan ni. Ang kita sundan ni. Ah, sige. Bukod Relax. ka. Dito anang bulak ba? 1, 2, 3, go. Ukoy di mo akong kuan ha. Dito man goro yung dagat ta. Di, batik kayo oy. Ha? Dito oh. Kinaan ang kamera ba? Nagpaan maka ko dito pagkabla. Kep lang to. Ito goro pila ka minutes. Laminja. Sam. Gatong. So, hey guys, nahuman na yun na mag-shoot to among kuan with our guests. Pangalan ni mo? XLM. Okay, Please add my kung gusto niyo i-add sa Facebook or Wako iya. Acha. TikTok. Wala ko yung TikTok. Ah, wala yung TikTok. XLM. XLM. Then, ang iyang Everywhere, maasahan ang manguyabay niya si Gibhart, no? So, ako ang amahan. Giukoy yun ni Gibhart akong anak. Lexi. Lexi, Facebook. Lexi. Lexi. M. Lexi M. Oh, Sa wako. IG pod, Lexi M. Lexi M. Then, Kita man ito. ato na yung mga cameraman karon. Ba eh. Cameraman na to. Duha ka King Dara, King. doha ka king. What's up? Harry King o King James. Na. Puros King. Then ate niya. Ay, Igsoon ni sila. Igsoon ni Harry. Igsoon ni Harry. Ano Kini yun? ba? Kining Igsoon ni gamay. Harry. Okay ni. Oh. Okay ni. Kaning Igsoon. gamay. Kana. Igsoon Igsoon na na ni sila. ate. So, mga kuan rami igagaw rami tanan diri. Actually, Yes. So, kana lang guys. Ay mo kalimot ang video ani na dito sa Mr. Atang. don't forget. Ang video ani na dito sa Mr. Atang. Atong kuan yun. Then, kana lang. Don't forget to like, comment, share, and... Subscribe. Unsa? Subscribe. Okay. Subscribe to my So, kana lang guys. Bye-bye. Grabe Bye. tips daw dong oh.